Kalinaw alkol Israel, ang kalinaw manakanatog sa tibok Israel. Amen. Kain ano'y kulim lasot dabar ni kita imit, ilabiad haimit, kaya wala kita mahimog patok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Kining gitawag nga Yudhi Waw Shin Ayin, o kining nga ngalan, Yudhi Waw Shin Ayin, basahon ni siya mga igsoon nga Yehoswa, dili Yaswa. Kini nga ngalan nimo ning makita diya sa ikaunong nga libro sa Biblia nga nahibaw-an nato Joshua o Josue sa Binisaya. So mo ni siya spelling sa ngalan ni Josue sa Hebreo mga kaigsunan, Yehoswa, dili Yaswa. Ang taga Yaswa nga wala makaalinggat nga diha sa Yaswa nga ngalan, nawala ang litra nga Vav. Kini siya mga kaigsunan, nawala ni ilan ning gikurap. Wa sila makalinggat ng taga Yaswa tanawa Yaswa na igi-X na ko na kay ang Vav nawala. Mga igsoon, nawala ang Vav kalinggat niya na. Ang pagkawala sa Vav o Waw diha sa Yaswa, mga igsoon, nagpaila nga ang mga elder nila sa taga Yaswa mga pulpul og dili makamao nga mubasa sa Hebreo, kay wala sila makalinggat nga ang Vav nawala sa ngalan Yaswa. Kung ilang sulaton sa nga spelling iwaw na ay wow, mga igsuon. So kay wala man sila makalinggat ni ana nga ang Vav nawala, og wa sad sila makalinggat nga ang Vav diha sa Hebreo dili pwede mahimong silent mga kaigsunan, og dili sad na mawad-an og sound, kanunay na mo sound ang Vav. Unya tanawa sa Yaswa na abay Vav wala. Muna mga kaigsunan nga nagpatukan nga nagpamatuod lang na nga mga pulpul sila, no, wala hibang kagan bahin sa Hebreo. Bosa kamong mga batanon diha sa Yahweh Yaswa, mintas di paulihang tanan, bata pa mo, pagtuon yun mo og basa sa Hebreo, muna akong tambag ninyo. Kay ang imong kahibalo sa pagbasa sa Hebreo, maunay magtug-an kanimo sa matuod nga ngalan sa Masyak. Ako gud sa nagikan man ko diya si Yaswa, tulo ko katuig ya, pero wa gid ko mo pabautismo sa diya, kay ako gyung gipaningkamutan nga magtuon yun ko og basa sa Hebreo. Adisir ko mo desisyon, kay nga naman, nasayod ko nga kini dili duwa-duwa, dili tiyaw-tiyaw. Kini may kalabutan sa atong kaluwasan. Manang panigurog yun, nga aron di ta mailad sa mga elder, sa mga pastor, sa ilang Hebreo kuno, pero dili day Hebreo, kinahanglan kitang mga batanon, magtuon tag Hebreo. Manang ako mga kaigsunan, bisan dili na ko batanon, nagtuon gyud ko Hebreo, kay di ko gustong ilaron sa mga elder nga nagpataka lang og tudlo, mga igsoon, sa ngalan nga dili mao, nga ila lang gibase sa mga compute pagtagpi-tagpi og mga bersikulo. May nga na sila, His name is Yah. Kung imo nang basahon sa Salmo sa English, sa King James kanang His name is Yah, dito sa King James His name is Jah. Sama anang hallelujah. Kung imo nang basahon ang hallelujah sa King James, hallelujah na dito mga kaigsunan. Sa ato pa, ang Yah, gihubat sa English nga Jah. So, mo na yung mga prueba nga kung Yaswa pa ang tinuod nga ngalan sa Misaya, Joshua unta ang migawas sa English nga ngalan, o Joshua Christ. Pero nganong di man Joshua, nganong Jesus man ang nigawas sa English nga hubad, kana nagpamatuod nga ang original gyud nga ngalan di ay sa Misaya, Yeshua, mga kaigsunan, dili Yaswa. So dalaygon kayo nga Adonai. We love you. I love you so much, my beloved brethren. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Ang Israel kay mabuhi ang katawhan sa Israel, mga igsoon. So kining inyong ubos kalagad, Brother Gedeon Silva, Matef Gedeon Silva, magaingon kaninyo, bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuman niini, hangtod sa sundong higayon sa samang takna. So, hangtod sa sundong higayon, mga kaigsunan. So,
Barok haba, Bishem Adonai, dalaygon ang naganhis sa ngalan sa Adonai, Shalom, Shalom, natong tanan.